alang sa mga maayong pagbansay sa katiningban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Ayong buntag Kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumo. Ug kini ang programa sa kanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad, Pagtuki Tats Sabson. Makiguban kaninyo sa kauras sa pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Oktubre 20 karon 2012. Og nga atong pag-isgutan mga igsoon ang kabahin sa ug atong ilailahon kung kinsa ang mga badyaw. Apan sa dili pa ta magisgot niya na mga igsoon, tuguti una ko sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan nga mga among mga suking tigpaminaw, no? Diha sa lain-laing isla sa Leyte, isla sa Bohol, isla sa Siquijor, sa Negros, ingim na usab sa ubang dapit sa Mindanao ug labi na gyud sa ato ang probinsya sa Sugbo. Kaninyong tanan maayong good morning ninyong tanan, labi na gyud sa ato ang mga nanay nga anaa diha sa ilahang mga tagsa-tagsa ka panginabuhian, no? So kamong tanan nga anaa dinha nga nanginabuhi nagsikay-sikay sa atong mga taxi drivers nga kanunay kayong nagsunod ni atong programa, no? So kaninyong tanan maayong good morning sa ato ang mga suki gyud kaayo nga mga tigpaminaw. Mga igsoon, again karon, no, unya kung atong isgutan, no, ang kasaysayan kini parte na sa atong kasaysayan mga igsoon, no, sa niaging semana, no, o karong semanaha. Una sa tanan atong i-congratulate, no, ang mga Octoberians, no. Kagahapon akong nasugatan, no, diha sa Dalan Colon ang mga bag-ong ni graduate, no, ang mga Octoberian, no, kaninyong tanan nga mga ni graduate, no, karong bulana. Congratulations. Ingon man usab sa atong mga ginikanan nga maogyoy naningkamot, no, nga ilang mga kabataan maka-graduate. So kaninyong tanan mga ginikanan usab amo mong gi-congratulate sa inyong kalampusan, no. Okay. Unya ninisang simanaha mga igsuon, di gini siya, no, napatik na gini siya sa ato ang kasaysayan, no, nga una atong niaging Lunes, no, Lunes na siya adunay pagpirma, no, sa framework agreement, no, alang sa pagtukod sa Bangsamoro, no. So alang dito sa Mindanao, so manginauta nga sa mga nangaging dekada mao ni siya ipaagi nga maangko na nato, no, ang kalinaw labi na gyud dito sa parte sa Mindanao, no. So atong niaging Lunes gipirmahan ni Presidente Aquino, no, sa Philippine government og ingon man sa mga representante, no, dito sa kadagkuan sa Mindanao haron mahimo, no, ang kini gitawag tog framework agreement, no. So may naota nga aduna nay kalinaw, no, ngadto sa atong mga kaigsuonan. Unya niadto sang Huwebes, no, mao sa day ang pagsaulog sa ika-25 nga anibersaryo sa pagka saint, no, ni San Lorenzo Ruiz, no, sa pagkasanto ni San Lorenzo Ruiz 25, no, katuig nga anibersaryo niadtong Huwebes. Unya ugma mao na gyud, no, ang canonization ni Blessed Pedro Calungsod nga mao nay atong mahimong ikaduhang santo, no, dinhi sa Pilipinas. Unya labi na gyud dinhi sa Kabisayan nga mapagarbuhon kaayo nga gikan gyud dinhi sa Kabisayan si Blessed Pedro Calungsod nga mahimo ng ikaduhang santo sa Pilipinas, no. Ugma adunay pahigayon nga Pontifical Mass diha sa Cebu Metropolitan Cathedral, no, sa alas 5:30. Ug ingom na usab dungan sad ni sa ubang mga simbahan, no, sa mga ubang mga parokya nga magsaulog usab sa maong Pontifical Mass, no, og sa pag-canonize ni Blessed Pedro Calungsod, no, sa pagbayaw niya pinaagi sa misa nga paghimuon didto sa Vatican, no, sa Roma. Unya gipangluhana ni Pope Benedict XVI, no, ang pagbayaw gyud, no.
ang pag-canonize mga igsoon. So dinisad sa ato sa simbahan sa kung gikaingon busy sad kayo no ug mga adlaw kay ang tanan nagtutok kayo sa maong historic event no labi na gyud nato dinhi sa Pilipinas. Unya ang ato ang mga kaparian ug uban pa nga mga grupo no nga tan-aw gyud niini di sinasad sa pagpangandam sa umaabot nga Thanksgiving no dinhi sa atua sa Sugbo nga paghimuon karong Nobyembre 30 no unya sa samang higayon mga igsoon gideklarar no adunay presidential proclamation nga ang Oktubre 21 ugma mao ang National Thanksgiving Day no so ilagdaan kini ni presidente Noynoy Aquino nga mahimo siyang usa ka adlaw sa pagpasalamat no nunot niining pag-canonize ni Blessed Pedro o mga mahimo atong santo no San Pedro de Cebu. So mo na mga igsuon no ang mga kalihukan sa simbahan o parte na sa ato ang kasaysayan no karong simanaha. So mo na mga igsuon. Okay. Unya nining ato ang karong adlaw usab no gihimo na sad ang mga pagpangandam no sa ato mga kaigsuonan. So kining tanan nga panghitabo no makaingon ta nga dili lang ni para sa mga Katolikanhon kun dili sad para usab sa ato sa kinatibuk-an no sa ato sa Pilipinas kay usab ni siya nga maoy mo usa sa ato ang mga dangpan no panahon labi na gyud panahon sa ato ang mga panginhanglan ug pag-ampo usab no so kaninyong tanan congratulations no sa ato ang mga kaparian sa mga tawo nga maoy pahigayon nining mga kalihukan no so kaninyong tanan congratulations nya ugma no kitang tanan daghan man kayong mga istasyon no nga naghatag sa ilang serbisyo aron kita gyud makasud-ong sa panghitabo no ugma so mao na nga atangan nato no so mga igsoon kung atong basihan ang countdown no usa na lang ka adlaw og 6 ka oras og 50 minutos og 15 segundos no ang tukma gyud no karong orasa sa countdown sa pag canonize no ni San Pedro de Cebu. So mga igsoon balik ta sa ato ang tema karong buntaga atong paghisgutan no niining ato ang programa karon sa pagtuki atong ilailahon kinsa ang mga badyaw no. So dili pa lang gyud dugay niabot ang ato ang mga bisita karon mao ni sila gyud ang mga usas mga aktibo nato nga mga leader no didto sa Badyaw community nga giasistihan no sa Ramon Awitis Foundation Incorporated ug ingon man sab sa ubang mga ahensya no nga nitabang o nitan-aw niining komunidad kay sila parte man gyud no sa ato ang katilingban mga igsuon no so kung mayon gitag badyaw unsa man dayon ang inyuhang mahuna-una no so mao na nga pinaagi nining ato ang pagtuki karon ato silang ila-ilahon kung kinsa man gid ni silang mga badyaw kadto baning mga badyaw nga atong na madunggan og makit-an diha sa pier no o baka panahon sa labi na gyud panahon sa Pasko nga maglakaw-lakaw din ha sa atong mga kadalanan no so atong ila-ilahon mga igsuon so kuyog nako karon ang mga lumulupyo gyud no sa akong giingon usas mga aktibo nga mga leaders nato diha sa ato ang Badyaw community so tagaan nato sila sa higayon sa pagpaila sa ilahang kaugalingon so unahon nako paila kaninyo si Lydia okay game sige paila kusgang tingog kusgang gyud okay so pangayog katahuran sa atong mga suking tigpaminaw. Hello, may buntag ka naton tanan. Ani ako karon diri sa pagpaila sa mga badyaw.
Ug ako si Lydia Jamari Minyo, upat ka buok anak. Usa sa mga napilian nga cluster leader sa among komunidad sa Badjaw area. Alright, very good. Okay. Ang sunod nato nga ipaila. Yes. May buntag sa inyong tanan, ako sab si Jubilin Ahmad, usa sa napilian nga cluster leader. Okay, inya atong i-greet ang ato ang mga kasilinganan dito og mga kaprintihan og labaw na gyud ang atong mga mahal sa kinabuhi. For sure, naminaw inyo tong giingnan nga pagbiya ninyo nga maminaw, ha? O sige, i-greet ayo kalimot gyud, no? I-greet itong mga mahal sa kinabuhi. Si Bidadyo lang, sir. Pwede. Pwede. Hapsubo makaamay Lukamemon. Saga makanna ko, hala ko. Piligay iya Lawitoy Children Festival makami. Ay kabanan bisita kami wa isigam mag-celebrate iya Children Festival. Ay ka po papahap ka Milo. So adunay gipahigayon karon nga Children's Festival, no, dito sa Tua. Okay, Jovelyn. Fire. May buntag hapsubo makaam labi na malako makamemon Milo makauman masama Badjaw may mapungto de hapsubo makaam kamemon. So basta sila na ginakasabot atong mga igsoon, ha? Okay, unya kuyog sad nato karon ang kasamtangang Executive Director, no, sa Cultural Heritage Program sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Walain kundi si ang atong suki na gyud, you know, kanunay din ni si Doc Joy. Doc Joy, good morning. Mayong buntag diha, Sir Tats, may buntag sa mga suking tigpaminaw sa atong mga igsuong mga sama Badjaw, no, nga sa naa din ha nag Children's Festival murag naa sad ang akong mga kauban, si Florencio, si Carl ug si May nga nitabang usab sa kuano sa Children's Festival dito kay Oktubre man sa drone unya buwan sa kabataan ug buwan usab sa mga senior citizens, no. So ako sang gibati ako sang gi-greet ang mga atong mga senior citizens nga naa sa nagpaminaw nimo Sir Tats kay baw kung daghan sila nya mo na duha man gyud ni ang kuan. In fact tulog gyud ni kung tanaw ni mga Oktubre kuan sad ni siya, celebration sad ni siya sa museums and galleries in the Philippines, no. So daghan kayong mga celebration karong bulan na. Mo na nga sa Parangitan sa Casa Gorordo atong gibuhat ang children's kids at the museum, no, programa sa mga kabataan sa museo tungod sa duha ka butang nga para makailasad sila sa museo o ikaduha nga dili layo ang katilingban o ang komunidad sa museo kay mo na kuan sama sa atong mga igsuon nga atong kauban karon may buntag sad ninyo unsa gani na kani hapsubo unsa na good morning ina so hapsubo kay kanang kuan kanan ko magpatudlo actually sa field manggod sa pagtuon sa antropolohiya. Ang pasabot ani ang pagtuon sa tao usama ni sa mga duol sa kasing-kasing sa mga sama nako nga nagtuon, no, kay diha raman kung makaibaw ka sa sinultian diha ra ka makaibaw kung unsa gyud ang pananaw nila sa ang pananaw, no, sa kinabuhi, ang pananaw sa kalibutan mo na gitawag sa anthropology o worldview, Sir Tats. Sa Pilipinas labi na gyud nga interesting kay ni siya kay ang Pilipinas man gud dili raman siya sa mga Cebuano, sa mga Tagalog, sa mga Boholano, kinsa pa na diha kung dili doon na tayo mga gitawag nga mga ethno-linguistic groups nga mga tao sa Pilipinas nga pag nga lain-lain og sinultian dili lang kay Cebuano or Bisaya mismo gani ang Bisaya nga stock naman siya Eastern Visayas nga lain sad ang iyang sinultihan, no, or ang Sugboanon lahi man sad ang Sinugboanon, lahi sad ang Boholano. So muna nga nagkalain-lain nga mga dila, no, nagkalain-lain nga sinultihan sa Pilipinas na abot ni siya Sir Tats og 175 sus kadaghan ka mga sinultian, no, mga dila, no, sa estudyante pa ko years ago. Kuanda ni siya dunay bagong gimapa sila ni Dr. Raman, Father Raman ug si Dr. Tenasas 108 lang ni inya karon kay gitan-aw sa bagong statistics sa ethnologue ni abot ni sila og 175. Unfortunately ang 161 gisulti napay mga makasulti, no, napay dila kuan pa ang upat ka buok nahimo na siyang extinct kay pasabot wala na siya
sa ilang register 20 years ago do na pay musulti ani pero karon wa na gyud sila nailhan nga makamaupang musulti mo nang gitawag nga extinct